Sama kausa pa pagbasa sa Ebanghelyo ni San Lucas nga nagsaysay na mahitungod dining sambingay sa sagaran nga nailhan mausikong anak o the prodigal son, pero ibaw naman tang tanan, especially nga we are always nagsunod kanunay diha sa mga balansayon sa kwarisma o kanunay tang magsimba because very often basahon kini nga ebanghelyo usahay sa adlaw Domingo, katulong Domingo, no? O balik pa usahay sa ordinaryong panahon, very familiar parable mao ni pangitaon pod sa kadaghanan, no? Dunay youth nga namutanan nako, Father, no? Gibasa na ba tong ebanghelyo mahitungod sa prodigal son kay favorite ko no ni niya, no? First time nga na-encounter sa mga recollection, no? Ako pod akong mahinumduman labi na pagsulod nako sa seminaryo, first year sa seminary during our first retreat, no? Unang retreat namo in preparation for the Holy Week dito sa Holy Family, kini nga gospel ang gipamalandungan, no? Naghatag ka na to og hulagway diha sa dakong gugma kaayo kaluoy o pasaylo sa Dios nga gimeror diha sa dakong gugma kaayo o pasaylo nga gipakita samahan sa iyang duha ka mga anak. Naman ta moingon nga asa man ta ani, no? Kay ang duha niya ka mga anak pareho nga murag naghatag og kabug-aton sa amahan, no? Kung atong may-mayon sa tawhanon nato nga mga panglantaw, parehong nagapabadlong, although ang kamagwangan nag-ingon nga bisan makausa wala gayud ako makasupak sa imong mga sugo, gibuhat ko ang tanan, aron malipay ka, pero doing that only as a duty, no, dili nagikan gayud sa kahiladman sa iyang kasing-kasing, bugat lamang gihapon. Kung ikaw sa kaamahan o ikaw sa kainahan, sa kaginikanan nga makadungog ni anang mga pulong sa imong anak nga murag nagbuhat lang kay iyang gibuhaton, nagbuhat lang kay iyang sa tawag nagtulumanon, no? Kinahanglan niyang buhaton, pero dili gikan sa kahiladman sa iyang kasing-kasing, murag dili gihapon na ikalipay, no? Sa usa ka tinuod gayud nga ginikanan, no? Ug labaw na kining manghod nga unang bahin nag-usik-usik o diha lamang gani sa iyang pagpangayo sa iyang katigayunan, mura sa usa ka ginikanan sa naman pakamatyo na minimo, no? Ngayo naman ka sa imong bahin na buhi paganita, no? Ngayo naman ka sa unsay katigayunan nga para ninyo, no? Naaraman unta na, pero tungod sa iyang dakong gugma, kaayo sa iyang mga anak, okay, it's okay. Pero tingali, mas labaw nga kalipay sa usa ka amahan o inahan sa kaginikanan ang bisan sa pagkamasalaypon adunay pagkaamgo diha sa mga kahuyangan, mga kapakyasan o kalapasan nga nabuhat. Dili na ako ang iyang tawgon nga imong anak, no? Ini dili man gyud nato ma-measure unsa kalawom, pero nga nag-isip sa iyang kaugalingon nga wala na gayoy nahot, wala na gayoy mahimo at tubangan sa iyang amahan, dako kini nga bahin sa pagbati sa usa ka ginikanan sa usa ka amahan. Mao nga sa iyang pagmay usab sa kamagwangan nga anak, sa iyang pag-ingon nga ang imong igsuon kay bisan ang kamagwangan wa naman mo ila,
sa iyang manghod na iyang igsuon, kanang imong anak nga nag-usik-usik sa tanan mong katigayunan, uban sa mga daotang babay sa iyang kahilayan, no? Imo pa Hinoong giihawan, no? Imo pa Hinoong gihatagan og dakong kumbira. Ang pronouncement sa amahan kinahanglan gayud nga magkumbira kita kay ang imong igsuon gipabalik gayud sa amahan ang sense of worth sa iyang igsuon. Ang imong igsuon namatay na o karon nabuhi, nawala siya o karon hikaplagan na. Ayun niya na ang pagtagad sa Dios sa kinabuhi nato nga tawhanon every time nga mahulog kita diha sa pagpakasala o magtuman kita sa atong kaugalingong kabubuton daw sama sa patay na kita diha sa atong pagkaanak o sa atong dignidad, isip anak o isip tao, isip sumusunod o tinun-an sa atong Ginoo. Apan diha sa iyang dakong gugma o kaayo, kahatagan kita o bagong kinabuhi, bagong paglaom o bagong kalipay. Sugod sa sinugdanan sa atong pagbasa karon nining basahon ni Propeta Mikias, ipadayag kanato ang dakong gugma sa Dios. So many times in my preaching sa akong mga pagpaambit, mahimong masupak ang mga anak sa Dios sa nagkadaiyang mga pamaagi, mahimong mahilayo kita sa bisan unsa nga tawhanon natong mga tendencies, no? Supakon ang atong kaugalingon o ang atong mga gipanumpaan o ang atong mga gihatag nga mga saad diha sa kinabuhi sa mga nagkadaiyang nga paagi. Apan ang Dios dili gayud mahimong supakon ang iyang kaugalingong pagka-Dios, no? Nagapabilin gayud siya sa iyang dakong gugma, kaayo o pasaylo. Nag-sum up ang atong salmo responsoryo sa kinatibuk-an gayud nga kinsa siya sa iyang pagka-Dios. Maayo, manuluyon o mapasayloon. Bisan unsa pa ang atong mga kapakyasan, bisan unsa pa nga mga paagi nga kita mamatay tungod sa atong mga tawhanong kahuyang o kakulang sa kahingpitan, ang Dios maghatag o kinabuhi, maghatag o kalauman, binagayod sa kinabuhing walay katapusan, no? Pagampo pangaliw po sa kahitasan alang sa atong mapadayon ng panaw. Every now and then tingali mahulog kita niining mga tendencies sa anak nga masupilon o sa anak nga self-righteous ra kaayo ang pagtan-aw sa iyang kaugalingon. Walay nahimo nga kadautan batok samahan, wala tingali tay nabuhat nga unsa ba diha sa pagsupak sa mga pagtulunan sa atong simbahan, apan ang pagtan-aw sa kaugalingon asa murag dunan na tay katungod sa tanan, dili sa kini kalipay sa Ginoo. Minauton ta sa atong mapadayonong panaw sa nining panahon sa Kwaresma ngadto na sa pagkabanaw sa atong Ginoong Hesukristo. Pagampo pangalyo po nga matag karon ug niya mapahinumduman kita ang kaayo ra gayud gugma ug pasaylo sa Ginoo mo'y naghatag kanatong kusog kaisog diha sa atong mapadayonong panaw, isip anak sa Dios, isip katalingban nga gihatagan og grasya diha sa paglahutay sa atong panaw.